sa pagkakaroon sa buhi pa ni ako ning kumpare. Kay ang anak nako nga si Giselle nga naminyo sa taga Claver, kadto gibunyagan o gianggaan og balidi. Kadto nga mata naminyo sa diha nga gikasal usa si Brother Larry, Sister Inday nga gikuha na mong ninong. So sabto na to nga kami magkumpare. Akong nasabtan di lang ni magkaistoryahan lagi kay di man ta maka dire-diretsong English makasabot ko pero ginagbay naman. Sa akong nasabtan makaigsunan kining si Brother Larry. Paglarga niya dito sa Amerika kay nagpatambal gikan sa paguli wa nagyud to siya nakasimba. Nga akong naba sumala sa atong nibawaan nga nag-antos na sa balatian. Siguro ang balatian nga giantos sa Brother Larry kung nimutang na sa ako, ulog sa kamatayon, luyog sa kamatayon sa kinabuhi ni Brother Larry. So, igsoon sutihan na mas tinuod. Gikan sa bulan sa January, hangtod karon, kung dili ko masayo, ikasiyam kini nga akong giwalihan sa patay. Nawa pa mahuman ng Disyembre, naapay pinag-adlaw. Abot ha, kinsa ikanapulok. Kay ang numero igsoon sa tinodi na mulakaw. Pag-ingon siyam, naagi na po. Abot o kinsa ikanapulo ani, mga kaigsunan. Ang ato nga pagduyog sa nasuban sa maniini soon biblikal na. Nga naman, Santiago 1:27 nag-ingon ang Biblia. Ang relihiyon o putli dili bulingon na tubangan sa Dios. Ang mga miyembro niini muduol sa mga nasuban. So, salamat sa mga igsunan, mga silingan, kaparintihan, igsuon sa pagto nga niduyog niini nga nasuban. Nga naman, Ecclesiastes 7 versikulo 2. Mas maayo pa ang pag-adto sa balay sa nasuban kaysa moadto ikaw sa balay nga nagkumbira. Sa ato pa, mas pililhon at tubangan sa Dios ang mga tao nga muduol sa mga taong nasuban kaysa muduol ka mga kaigsuonan sa kumbira. Ini nga ito, ipuyan nga kalibutan mga kaigsunan kung ibong pamalandungon, ngingig na yun igsuon. Ang tanan walay siguro. Panalitan, magtanong ka karon o palakata. 5 ka tuig, dili pagani siguro magduha o 3 ka tuig, agihan sa bagyo, tumba ka na. Walay siguro. Panalitan mo pa eskwela ka sa imong kabataan. Ang uban di katapos, nga naman, ako nakaagi man ko. Akong mga bata, akong gipa-eskwela. Nasakpan sa ilawang sa boarding house, nagdulog o ang iyang uyab. Akong gipa-undang. Undang na lamang. Sa may kapuslada na na. Basig biyaan ka ng laki, o niya mo, may swerte, mubulos ka, ang may tago, mudugang na hinon akong problema. So, undang. So, walay siguro. Ang uban, nagunahon ang matong abroad. Kaya manimpalan. Apan kung imong tanawon mga kaigsunan, mudangog kang rapi tulpo. Tungod kay dito sa abroad, ipanamas-tamasa. So, ang tanan mga kaigsunan, wala ginay sigurado, siguro. Apan adunay pinakasiguro. Kung sa kani? Ang kamatayon. Di ba naikanta ng ingon? Kinabuhi na walay siguro. Apan ang kamatayon daan ang sigurado. Ano man? Job 14, versikulo 5. Ang pahayag sa Biblia ng ingon, saglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Ang ginaganon sa mga bulan na nakanimo ang Dios. Nagbutang o utlanan o kanang utlanan magaigsunan. Walay sibisan kinsan makalabang. Sa ito pa may utlanan ang tao. Bisan unsaon di ay nato igsuon pag
pag-amping ang atong kinabuhi. Tungod kay doon ay utlanan kay gisulti na daan ni Hope nga ang tao may utlanan. So sakto ang sinultian sa mga tiguang asaw raman iton maguna. Kaya waya may mong gamot nato din hindi nga kalibutan. Doon ay sinultian ang ingon mga kaigsunan nga ang sakit pwede ba matambalan? Apan ang kamatayon wala na ginatambal. Bisan asa pa na imudan ang imong masakiton. Hospital, Bisaya, bisan asa ng hospital. Bisan unsa kay espesyalista sa doktor magunit. Kung iya yung panahon, di nagyugta kapugok. Busa, ang sakit matambal. Apan ang kamatayon, dili nagyun igsuon matambalan pa. Apan hinumdumi, nga ang pinakabaayong nasa tambal. Ito sabto na, ang pinakamaayong nga tambal sa tao nga masakiton, kamatayon. Maunay pinakamaayong nga tambal sa tao nga nagmasakiton. Tungod kay ang tao nga nagmasakiton, ilabi na kung wa nagyoy kayuhan ng iyang balatian, na kung siya mamatay, na ay mga benepisyo nga maabot ngadto kanina. Mautan ako, nagwali ko sa Buenavista, Tandag, mga kaigsunan, sa patay, human ako wali, siya unsa man elder. Ang benepisyo sa tao nga mamatay, niya. Ang una nga benepisyo nga madawat sa tao nga sakiton, kung siya mamatay, number 1, dili na siya magantos. Di ba? Kung ang taong masakiton, wa na kayuhan yung malatian, hindi ka matay, hindi na magantos. Brother Larry, pari Larry na ko. Pa ba'y magantos? Wa na! Kung buhi pa ni kanunay ni siya isuon mag-antos, ma-imagine, maghuna-huna sa tanan, iyang pamilya, iyang kaptangan noon sa namang isuon. Apan sa diyan nga namatay, nakabenepisyo, dili na magantos. Ikaduha, nga benepisyo sa tao kasakiton, muundang na ang gasto. Di ba? Human mapahiluna si Brother Larry. Kung kanusa man ni pahiluna, ani undang ng gasto. Samtang buhi pa ni, bisan kanusa, daghan pang kwartang sapi, man o isuon o unsa, dalhon ang to sa tambalanan. Ikatulo, muundang na ang kakapoy sa nagatiman. Ang akong ugangan mga kaigsunan sa diya nga nagpasakiton, kulon kanser ang sakit sa wa pa siya mamatay. Kung imong tanawon, bukog na lang ang pangit. Lisod ko ilubog ni mong buhi. Luoy na kayo. Busa akong gunahuna, kung ako na siguro ipapuntuhon, papahawayo na nako. Apan sa diha, mga kaigsunan nga namatay ang akong ugangan. Wa na ikakapoy, makatuong naging sakto. Bisan mag-uol doon, pero makatuong nagsayusa. Gabi kay kini mag-atiman kas masakiton, dili pwede matuog ka kay basin pagmata ni mo gahi na. Di ka pwede igsuon matulog kung magbantay kas masakiton. Mauna ang mga benepisyo. Una, nga benepisyo, di na ang masakiton magantos. Ikaduha, muundang ng gasto. Ikatulo, muundang ng kakapoy sa nagatiman. May masakiton mga kaigsunan. May usa ka pastor. Ang usa ka pastor nagwali. Human sa pagwali sa pastor, gisugat siya sa usa ka babae. Ingon ang babae. Usa ka lalaki. Ingon ang lalaki. Pastor, kung pwede adto ta sa balay. Ingon ang pastor nga naman. Ingon ang laki, ang akong asawa pastor, tulo na katuig, nag-antos sa balatian. Niya akong paampuan mo. Ako ka mangiyon pastor nga iampo ang balatian sa akong asawa.
ibang pastor mga kaigsunan, unya pagsulod nila sakit, pag-abli sa babae, mao'y pagsulod sa pastor. Nakita sa anak nga babae ang pastor nga nisulod kauban sa amahan. Ingon ang anak nga babae, pastor sa imong tuyo. Ingon ang pastor, gipaani ko sa imong amahan, kay ang imong inahan dugay nang nag-anto sa balatian o niya paampuan. Sabi ni mo igsoon o sa ingon sa anak, si pastor, mag-ampo man ka, kumahin mo, hindi papatay na si mama sa Ginoo. Maunay hangyo sa usa ka dalaga, pastor, mag-ampo man ka, hangyo ang Ginoo, patya na si mama. Ingon na hibong ang amahan, ang pastor. Ingon siya, ang imong amahan, gipaanhi ko kay paampuan aron maayo, apan ikaw, paampuan aron mamatay. Mungutana ko nimo, ingon ang pastor, kung sa man ay hinungdan nga nung gusto man imong ipapatay imong ama. Amin mig sulod sa ingon sa dalaga. Gitudlo sa dalaga ang gikan silang kaibutangan. Ang kalubihan dako kayo, dako kay patag. Isa pastor kanang kalubihan sa una amo na. Amo na sa una. Kining diri sa likod pastor, kamunggusan dako kay patag amo na. Napabis pastor dako kay tanuman, basakan. Sa una amo na, apan karon pastor dili na amo. Ingon na pastor nga kining balay among ipuy-an ako, amo ning ibaligya kay gasto mama. Usa, ang iyo na ko ka pastor, pag-ampo kung mahimo, ang iyo ang Ginoo ipapatay na si mama. Ambot ka kung kita pampuon ng tumingon na patya si mama, basi kadagan siguro ta. Sayo na kamang-ampo ka, Ginoo, patya na kining masakiton. Ampong pastor, ingon pastor, Ginoo, kung ang balatian ni ining tag-iyan ining panimalay, maumay naghatag siya ng problema, putla ang ilang problema. So masabot na to siguro nga ipapatay ni God. Humani ang tigsaon uli ang pastor. Pagkasunod adlaw, nibalik ang pastor kay mamisita sa iyang gabuan. Pag-abot ka dito pagkadagatao. Iya mo na una nagkatao, masing nag-birthday. Paghigida sa dalaga nga ang pastor ni sulod. Dagan ang dalaga. Gako sa pastor. Pastor, praise the Lord. Patay na si mama. Mauna mga kaigsunan nga kung atong sabdon, ang ato laging kay sa Isaiah 55 versikulo 8 nang ingon ang pahayag sa Biblia. Ang imong hunahuna dili ako hunahuna. O ang akong mga dalan dili inyong mga dalan nag-ingon siya. Ang hunahuna in town sa pamilya ni Brother Larry, buhion pa. Bisan asad dadon sa hospital. Kay buhion pa, apan ang plano sa Dios dili na. Papahuwayo ng Dios si Brother Larry. Usa, isakto ang sinultihan ni Apostol Pablo sa unong Tesalonica, Kapitulo 5, versikulo 18. Ingon ang pahayag sa Biblia, unong Tesalonica 5:18. Ingon siya, bisan unsa ang mudangat kaninyo, pasalamati ang Dios. Katolik version na, mabasa. Mayong balita. Bisan unsa ang mudangat kaninyo, pasalamati ang Dios, kay kini iyang pagbuot, kay kini iyang kabuguton. So ato day sabton nga ang kamatayon ni Brother Larry dili kagustuhan sa mga murata, dili kagustuhan sa mga kaigsunan, dili kagustuhan sa mga silingan, kundi pagbuot kini sa Ginoo. Ezekiel 33:11, dili malipay ang Dios kung ang taong nautan mao'y mamatay. Apan ang Salmo 5:16 versikulo 15, hamili at tubangan sa Ginoo ang kamatayon sa taong matarong. So wala na yung problema mga kaigsunan. Kung nakita sa Ginoo ang taong namatay, kaning nga taong matarong sa iyang atubangan, kini usang kabililhon atubangan sa Dios. Apan ang Dios, kung makakita sa tao nga namatay nga dautan, kanang kamatayon na anak, dili mahimuot ang Ginoo. Di taka-judge. Diwa matakasayod ang Ginoo rin nahibalon ini. Mao na mga
kaigsunan nga sa atong kinabuhi, dili diay nato kumpiyansahan ang atong mapag-alagad ngadto sa Ginoo. Kay musugot ang sarili kung maabot ang kamatayon sa ato nga kinabuhi. Mga kaigsunan, wa ginay problema. Ngano man, Pilipos 1:21, ang kamatayon mao ang pagdaog. Ang kamatayon, mga kaigsunan, mao ang pagdaog. Sa ato pa, kung namatay ka nga nag-alagad sa Ginoo, dakong ganansya. Unong Timoteo 6, versikulo 6. Naging ko na bayag sa Biblia, Hinuon na dunay dakong ganansya sa taong Diyos nun. Ngano man, pag-anis Ginoo, musugotan sa dili, banhaon sa Ginoo ang nangamatay, sumala sa iyang saadong Tesalonica 5:16. O ang nagbuhat o matarong, gantihan sa kinabuhing walay katapusan. Apan ang nagbuhat o ilan, itambong nagto sa ninaw na kalayo. Busa, sa ato nga kinabuhi, kini nga misay, dili ni misay para sa patay. Para ni nato mga buhi. Atong ibalwiton ang atong kinabuhi, ang aya na ba? Kung muanhi ang Ginoo paghukom sa buyog sa minatay, kamo na pangajion sa minto ako sa Katoliko pangajion, mubalik siya o maghukom para sa mga buhi o sa mga minatay. Sa pag-ani sa Ginoo aron sa paghukom, kung ang atong mga giniyang wala muhaom sa kabubuton sa Dios, maunay pirti kaluoy mga kaigsunan nga naman hukman ta sumala sa atong binuhatan. Ecclesiastes 12:14. Sa ato pa hukman sa Ginoo mga tao, ipaagi mga kaigsunan sa binuhatan. Dili sama sa uban nga maghukom nga panalitan judge unya dunay kaso bisag sad-an pa ang kabus o ang anunahan, ang kontra kabus, pagdesisyon kay way kwarta ang kabus, mao'y mapriso, mao'y mapildi. Apan ang Diyos dili, kay pinasikat na mga kaigsunan sa binuhatan mga kaigsunan. Mao na nga dili na to kumpiyansahan ang atong kinabuhi. Unong Korinto, Kapitulo 13, versikulo 5, susihang imong pagalingon sa pagsuta. Kung ikaw nagapadayon pas pag-alagad, kibasin sa imong pagsusi, kamo nangapakyas ariay. So atong susihon, mga kaigsunan ang atong kinabuhi. Bisan sa atong kinaiya, bisan sa atong sinultihan, bisan mga kaigsunan sa tanan atong mga binuhatan. Kay basin unya, kung wala muhaom ang imong binuhatan sa atubangan sa Dios, maunay makaluluoy suod kay hukman tas sumalaman sa ato nga binuhatan. Ngano mangutan ako, anong hadlok bang yun ang tao mamatay? Unsa may katarungan nganong isang tiguang na mahadlok mga kaigsunan mamatay. Mabitaw nga dunay tigulang 95 na panuigon, lisod na kay pagnakaw, apa nagsakay ang batsilor. Pagsakay niya sa batsilor, mga kaigsunan, nakakinig tiguang kay sige magpangihi. Kay tiguang na gani, mag-ihi-ihi naman na, sabot na kay babae. Pagsakay sa batsilor, sa tiguang, wala light, 10 kilometros, ingon ang tiguang, konduktor, inang driver, ipara, kay mangihi ko. Ang konduktor mga kaigsunan, gingnan ng driver, ipakilid ang sakyanan, kaya na itiguang mangihi. Paghunong sa batsilor, naog ang tiguang, nakaintiguang kay dito sa pinakatuboy naglingkod, pirti kadugay makaabot sa ubos. Pirti kadugay pag-abot dito sa ubos mga kaigsunan. Why si bisan kinsang gitagat sa tiguang? Nangihi siya nakatubang sa mga tao. Human yung pagpangihi igsoon, gialsa niya ang iyang sayal, iyang gius-us ang sayal, iyang gialsa ng diroy. Balik o sakay. Wala na 10 kilometros, ingon ang konduktor pagsakay sa tiguang. Driver, diretso na kay sakay ng tiguang. Wala na 10 kilometros, di para na sa tiguang. Konduktor, inang driver, ipadaplin kay manghihiko. Ingon na po ng konduktor, driver, ipadapli.
tiguang mangihi na sa. Katunog, kaupat, gibuhat sa tiguang, ingon ang driver. Nga nung ipasakay ba mo ng gibusaw? Sa, hindi mo nang isakay ba? Mga kaigsunan, ang tiguang maoy naghatag o kalangan sa pagbiyahe sa Bachelor. Apan o sa kapanahon ni Ana, nga niingon ang tiguang. Driver, ihunong kay mangihi ko. Nihunong na sa pag-Bachelor. Pabalik niya sakay igsuon. Ang tapad sa tiguang nga lingkuranan kay sundalo man. Kunya nagsapak man og M60. Gitudlo ang tiguang sa bukas M60. Otro para nay. Makalangan ka sa mga otro para, pusilot na ka. Ang tiguang mga kaigsunan, 20, 30, 50 ka kilometro, wala yun mo para. Pusilot magagad kang pusilot. Pag-abot sa tiguang, nagdagan ng Bachelor, pag-abot sa tiguang tungod na silang balay, ni-aksyon ang tiguang utindo. Ingon ang sundalo, kung saman, mo para ka, nagpusilot, huwag tiguang makapara. Abinin mo sa ibuat sa tiguang, nagdagan ng Bachelor, yung itundo, yung balay siya. Kung ara ka mong balay, ako nang ilabihan. Huwag yun siya mo para. Kung sa reason, mahadlok na mamatay. 95 ng edad, ang pamunta na. Nga naman, nga mubati man nakadlok, posible mga kaigsunan. Dili lagi ta preparado. Dili ta andam sa atong kinabuhi. Kay doon na pa'y mga ngilan nato nga mga kinaya. Doon na pa'y salawayo nato nga mga sinultihan. Doon na pa'y ngilan nato nga mga batasan. Muna igsuon nga kung mamatay ta, kung matas Ginoo ang buta sa tayo buta. Mauna ang mga kaigsunan nga mahadlok ta, nga mamatay tungod kay dili ta andam. Usa sa paagi igsuon di ay pangandaman nato ang kamatayon. Samtang nagwali ko dito sa sur, ingon tong badanon unsaon ang pagpangandam sa kamatayon, brad. Kini maguhi ako og baktin, kay inig dako na kay baboy yung mamatay ko na maihaw. O ka magbutang ka taong kwartas bangko aron mamatay ta na ay makuot. Dili na mauma kay sunan. O buin ta makatagdatong nga ginatos ang mga membro kayo mamatay na ay mag-alsa na ay maghigay mao ba na nga pagpangandam. Dili na mauming suon nga pagpangandam. Espirituhanon nga pagpangandam ang angay na itong himuon. Espirituhanon mag-igsunan. Ano na yung sa magtiayon? Nga ang magtiayon mga kaigsunan, wa mangyoy ilang yun na una, kung kita mga matay, wa man tayo membros, di mata membros ganso. Kunya, wa tayo kagasto, wa tayo kapalit og lumon. Mintras buhay pa ko, matutas pa na ako na lang magbuhat og lumon. Na kaya ang bana kay makamamauman, buhat siya og lumon. Iyang isugdan siya dahil barog. Kay isugdan ka na ko kataas. Isugdan ang asawa, ang kataas, ang kalapad. Isa kiniday standard ni, kay kining lumuna, gamay dako, sipo. Sa diha ka na humana o panday sa lungon. Ang humana o panday sa bala, ang mga lungon. Giplastar, ingon siya, dahil kung isay makauna na to, may managihan ng lumuna. Giplastar ang lungon silang sala. Nahimo ng problema sa asawa. Kaya ang bana human na buhat ang lungon. Ang bana di na mubay sa asawa. Ining kagabi, ang bana di na mupahuot sa lungon. Tungod kay doon ay mga asawa nga kung imong tangdayan ng paa, tangdayan sa puhon ng paa. Awali ang kainit. Bilas-bilas, tiguwang na. Mutanday na ganing banas, sikdohon. Mga batanon pa isuon, ang tiyan may magsingki. Apa ni katiguang na. Ang likod ni magsingki. Talikod na. Sikod pa. Hawa kainit. Muna nga ang bana, dito mo higda sa lungon. Kaya ang nabil sa lungon, pwede man itanday niya yung paa dito sa lungon. Dito siya mo trabaho, inikuli, dito yun mo pahod sa lungon. Usa ka pa na niya na nagsuroy floor wax. Ingon ang nagsuroy ng floor wax ng babae, floor wax, pautang. Kinsay mong utang na ako'y floor wax. Nakasaka ang nagsuroy ng floor wax niya itong balaya na naay lumon. Pagsaka niya dito mga kaigsunan, ang bana kay maggikan sa hago, nagpahuod man dito sa loob lumon. O
Unya, demonstrate ang nagpautang sa asawa na kining prorwak sa ako, gamay na kayo mong gamiton, inus-inus mo sa pitik sinawa, nakabati mo ba na? Hibati sa bana, ganaan may di ka istorya sa asawa, kalit di bangon ang bana, na, basta ang nagpautang ang prorwak sa pitik sawan. Ambak ang nagpautang ang prorwak dagan. Abinin mo sa ingon sa asawa, isyaday, balik kayo mong prorwak na bilin. Ingon ang nagsuroy prorwak. Imo na, bahala na mong kalaga mo. Kaya nagtuo siya nga katong ibangon ka na. Nangandam, nagbuhat ng lungon, kita igsoon, isang manto ka simenteryo. Doon ay nangandam karon. Buhi pa doon na ipansyon, di ba? Dakan sa simenteryo karon na ipansyon. Igsoon, sultihan ta mo. Dili. Problema ang pagpangandam. Dili sayop ang pagpangandam. Apan, atong i-apil ang atong espirituhanon nga pagpangandam. Atong i-apil igsoon. Kay kung dili na ito maapil ang atong espirituhanon nga pagpangandam, kung mong basahon ng Biblia, buhat 17:31, ay nakatudlo ng Diyos kano sa sumpay sa katarungan, hukman sa Diyos ang kalibutan pinagisap sa katao. Ang pangutana, ano sa aman ni Hokmin? Muna mga kaisunan, kay kung Biblia itong basahon, 24:36 sa Mateo, walay usa nga nasayod sa atak na sa adlas pagkagong, bisan pa manulunda sa langit, gawa sa man lamang. So kaya wala may nasayod, ang 44 nang ingon, busa ka musab kinanglan mangandam, ay ang anak sa tao, wala ninyo daw sa katapusan. Ang tao nga dili andam mga kaisunan, gihulagway kini ni Propeta Amos. Ang usa ka tawo nga dili andam atubangan sa Ginoo sa adlaw niya sa paghukom, gihulagway ni Propeta Amos. Asa na ba basa? Amos kapitulo 5 bersikulo 19. Usa ka tawo nga nakakita og leon, muna ipaghulagway ni Propeta Amos. Ang usa ka tawo nakakita og leon, o ang tawo nga nakakita og leon, ni kalagiw, nilayas gikas leon, apan sa iyang pagkalagiw iyang gikinagmo ang puso. Sulo sama gyapon sa leon. Mukunis-kunis nga punong tao. Paghikita, so sa katao, nga naan ang uso, kakita siya balay, isaka siya sa balay. O sa diha nga ituko niya ang kamot sa bungbong, usa kabitin, ni pa akaliya. Buti pa sabot, wa na'y kapainan. Ang tao niya ay nabiling andam, wala mangandam sa espirituanon nga pagpangandam. Igsoon delikado, ano man, hukman na kita, sumala sa ato nga binuhatan. Nini nga gabi kasi una man lamang kini mga kaisunan, kailangan pa man ka mga gabi nga mudalas mensahe. Ang punto din igsoon, nga bisan di ay unsaon ato pag-amping sa atong kinabuhi, mabot yun ang kumatayon. Apan walay problema, kay doon ay daghan buhi nga saad ang Ginoo. Nga bisan kung ang tao mamatay, katapusan bersikulo 1:25, bisan pa kung ang tao mamatay, apan siya kung dunay pagtuo sa Dios, mabuhi siya. So ako nagtuo nga si Brother Larry sa adlaw niya sa panagbanag sa kabusod sa pagkabanhaw, si Brother Larry usa ni nga mubangon, apan ang Dios ray nasayon, asa si Brother Larry ibutang igsoon. Usa alam nato kita karon nga mabuhi ang atong pagpangandam espirituhanon sa atong kinabuhi. Kung asa tadapit ni Sipyat, kita ray nahibalo ini. Daghang kayong salamat. Wala tayo kong panahon. Ako pagkapanginaot, ang Diyos mapanalangin ka nato.